Gihinay-hinayan og hawan sa pamilyang Gabiana ang ilang puloy-anan nga naugdaw human kini gilamoy sa kayo sa yuning Biyernes Agosto 21. Mao kini ang naabtan sa MyTV Cebu dinhi sa Sitio Kiosco, Barangay Pasak Pardo, Cebu City. Ang maong banay usa sa mga pamilyang nawad-an og panimalay tungod sa maong sunog. Base sa giluwatan nga inisyal nga pakisusi sa Bureau of Fire Protection, gibana-banang moabot sa 225,000 pesos ang danyo sa sunog. Matod ni Mark Gabiana, usa sa mga biktima, alas 3 sa buntag nakamatyon sila sa sunog, human misyagit ang iyang iyaan nga maoy nakapukaw ug nakatabang sa pagpagawas sa ilang pamilya. Kita namin susig amoy kakaw ni kunim tabang amon sa sigawaton. Sanina wa mi tubig wala. Pag mo ko ni ron. Apan ang uyuan og silingan rasab ni Mark nga si Hubert Gabiana nakaangkon og paso ilabi na sa iyang tiil, human gitabangan og gisaw ang duha ka tawo gikan sa nasunog nga balay. Nasayran nga si Hubert misaw sa inahan og anak nga napugos sa pagrayat gikan sa ikaduhang antana aron luwas nga makagawas sa nagdilaab nga panimalay. Paso ko na nga paso ko siya paso hasta yang mama hasta gyang kilay na duha ka buok na. Ego hasta diri nako sunog. Magay wamati wamap kang ginis kung naong batanan bang kayo ba diri kilay ra ko dinhi mo rin sunog. Nahatagan na og medical nga tabang ang tulo. Gawas nila wala hinuoy laing natalangan na samdan o nakala sa sunog. Sa tali sa Barangay Basak Pardo, miabot sa 70 ka individual ang nawadan og Pinoy-anan tungod sa sunog, lakip ang pipila ka mga pamilyang nag-abang lang sa ilang mga gipuy-an. Temporaryong nagpuyo ang mga biktima karon sa gymnasium sa ilang sitio. Napuka tent ang gipabarug alang sa ilang temporaryong kapuy-an, samtang nakadawat sab sila og mga donated clothes o food packs gikan sa Department of Social Welfare and Services kun DSWS. Sumala sa ubang mga biktima, posible nga problema sa electrical wiring ang hinungdan sa sunog. Butang nga gisusi pa sa Bureau of Fire Protection samtang padayon ng ilang investigasyon. Maong nagpahinumdum si Barangay Chairman June tumulak sa mga residente nga magbantay sa paggamit sa linya sa ilang kuryente o magmatngon sa mga posibleng makaingon sa sunog. Matod sa barangay, ikaupat na kini nga sunog nga nahitabo sa ilang lugar karong tuiga. Ang labing una nga sunog nahitabo pa mismo sa duol sa ilang barangay hall. Mapadali unta pod no, matabangan pag mi sa probe no, pag clearing unta sa lugar kay may pagka sudlunon manggod ang lugar no, unya lisod ang pagpagawa sa mga debris no. Inatunta nga napoy mga kaubanan to the city government ka makatabang pod. Kini si Mark Ermas, alang sa MyTV Cebu.